Merry Christmas, Jikaf. It is a wonderful joy and honor to be able to be God's messenger for you today. Karon kabuntaga, bag-o rin, presko pa kita sa pag-celebrar sa ato ang Christmas evening with our loved ones o kung ahaman ta ato na gabi with friends. It is a joy na napagyapuntaan ni na privilege na karon kabuntaga makatipok kita be it virtual, online, or later also physically together. So, atong text is magpadayon ta where nagwali si Jay last Sunday pod sa Matthew 24:36 to 42. Og niingon din nino si Jesus na apan walay tao nga nasayod kanus-a moabot kadtong adlaw ug taknaa bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak kun dili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton. Sama sa pagkaon o pag-inom o paminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan, wala sila masayod sa nahitabo. Hangtod nga ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Ni adtong panahon na, duha ka tao magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babae maggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Dinita mo i-bring ang atensyon sa pinakasugod pa lang sa ato ang passage para karong adlaw sa versikulo 36 na niingon si Jesus, apan walay tao nga nasayod kanus-a moabot. Walay tao nga nakabalo na nasayod kadtong adlaw og taknaa. Akong pangutana na ba is, ngano man mao ni ang gipili na pamaagi sa atong buhing Dios sa tanan niyang wisdom. Siya man ang ug maayo man siya. He is good. He is all-knowing. He is all-wise. Wala siya sayop na buhaton. So ang question is, dili pwede unta isulti nimo daan, Lord. Nganong wala man ikaw raman ang nakabalo. Wala man nimo giingni og ang argument pag ni Jesus diri is nagsugod siya sa ubos ang mga tao way nakabalo. Padulong din sa mas taas. Ang anghel wala gapon kabalo. Ug maski ang anak sa Dios si Hesukristo sa iyahang pagkatao dinhi sa kalibutan wala siya kabalo. So, ang pangutana gyud nako ana is ngano man. Now, ang ato ang message karong for us, the word of God para sa ato I'd like to call it usa ka unannounced na arrival ug the unannounced return. Wala gi-announce wala gi-pabalo And so, before sa tanan, mag-ampo kita. Lord, we are joyful, Lord, o grateful sa nilabay na tuig 2020 sa naka-celebrate paghapon mi og Christmas. Sa tanan na nahitabo, sa tanan na niagi, we are grateful pa rin, Lord, sa unsa ang among na-enjoy, unsa ang amo ang even karon, Lord, na nakamatami karon kabuntaga,
para makasimba, makatipok ug makasimba sa imuha gikan ra gyapon ni Lord sa imuhang maayong grasya, sa imuhang love para sa amoa. O karon Lord, tabangi kami Lord na kanimong mga pulong na amo kaning manamnam, amo kaning masabtan o imo kanang gipromise Lord sa imong balaang espiritu na ikaw ang magpasabot sa amoa, magpakita sa amoa Lord kung unsa ka maayo o unsa ka nindot na masaligan na Dios. So karon, be with us Lord, help us understand, help us believe in your name, for your glory. Amen. So, kita tanan, nag-celebrate taog Christmas. Daghan. Usa pa gyud nakapahibulong ana ba is, dili lang ang mga Kristohanon nag-celebrate og Christmas. You see, naay pipila ka holidays na nilabay before yun ang atong na-enjoy na Christmas evening, the Christmas holiday. No, niabot ang Thanksgiving holiday. Niabot ang sa uban ga-celebrate sila og the Advent, no? The coming or the moabotay ang Panginoong Hesus. They call it the Advent holiday. Naatay ginatawag pa gyud na November, no, the Black Friday holiday. And then naa din karon ang Christmas holiday. It's all holidays about that is about the Christian faith. Ug ang nakatingalhan pa na is like example ang the country of Thailand. They are not a Christian nation and yet naay kaning adlaw na sa 25 na or 24 na mag-celebrate pod sila. No? So the idea that the whole world is taking notice, no, na-notice sa tanang tibuok kalibutan na naay Christmas na ginaselebrar. Og the Christmas, no, by its own name, no, na naadra ang pangalan ni Kristo, no, the Christ, is that naa sila karon idea na this is a Christian holiday baski unsa pa na ang ilahang gibuhat, no, gibutangan nila Santa Claus or unsa pa dara na uban tradisyon na has nothing to do with the Bible anymore or about Jesus Christ. Pero the fact na they are also celebrating is parang niabot pod sa ilahang sabot o balo na this is about Jesus, no? And they can't help but see it siguro sa TV, sa mga Hollywood na movies, mahisgutan yun. So, makaingon kita, no, na daghan kayo karon sa kalibutan, mas daghan pa kaysa wala na nakabalo about Christmas, about Jesus Christ na, kaysa una pang panahon. Mas daghan karon nakabalo kaysa unang panahon na wala pa sila TV, wala pa sila mas daghan karon. Pero ang pangutana na ba is, ngano man na daghan kay nag-celebrate og Christmas. Mas daghan na karon nakabalo about Jesus Christ. Mas accessible na karon ang Biblia sa internet, sa kanang print media, sa cellphone apps, na daghan manggapon kaayo dili mo tuo sa Ginoo. Kung ikumpara na to ang world population og sa population, no, na mga Kristohanon, mas gamay manggapon. Gamay ra manggapon. Ngano man na? Ug kani karon, no, na I think ma-answer ni siya sa kani atong text na ang even sa pagbalik ni Hesukristo, iyang gipili na dili niya i-announce. Sama sa iyang pag-abot, sa iyang first coming. Di ba wala man niya gi-announce kung kanus-ag yun siya moabot as the first, di ba? Na mahimo siya og baby. Wala man na niya gi-announce. Nagingon laman siya og mga signs gihapon og mga detalya na hatag sa detalye. Wala man siya gihapon ni hatag og exact. Sama sa iyang first arrival. Sama gihapon sa iyang pagmubalik siya. Naa siya'y rason. Pero
tanaw na to ron, masabtan na to na si Hesukristo consistent kay siya na Ginoo. Atong Ginoo consistent, we are thanking God no na He is the same sa una, karon og wala di gina siya mabag-o. That's how masaligan siya, rock solid siya. Di man siya palingoy-lingoy, di man siya kanang karon mo ni akong feeling, karon lahi na pud akong feeling. Sabay ko ani na uso, sabay na pud ko ani na uso. Dili man siya dili man siya mabag-o. Makita nato no na consistent kay na siya. Matthew 13 unsa man yang giingon? Di ba the parable of the weeds, no? Hatag siya og story na ingani ang kingharian sa Dios. Mo ni ang mahitabo. Unsa man tong story, di ba ingon man siya na naay usa ka farmer, nag-sow siya, and then pero naay kaaway na nagtanom pod og iyahang mga tares, di ba? Mga weeds. So ang farmer nagtanom og wheat. Then kaning kaaway nagtanom og mga tares. So pag problema na pag butubo na sila, dili na nimo sila mailhan kung unsay tinuod ug unsay piki. Unsa ang weed ug unsa ang tares or tares. Dayon gipangutan na lugar ang Ginoo, Lord, ato i-remove. Ang implikasyon lugar ana ba? Bintras dinhi sa kalibutan, i-remove itong piki na Kristohanon, piki na mga dili magtotoo or mga disipulo ni Hesukristo, o katong mga real ones. O ang ingon sa Ginoo, dili, pabayai. Ingon din siya diri, let them grow together until the harvest. Ang harvest atong nabawan is mo na ang pagbalik ni Hesukristo para iyang hukman ang tibuok kalibutan. And at that time, akong ingna ng mga harvesters, ang mga anghel, kuha ang mga weeds. Tipuka. Itay sila together og sunuga. Og i-gather din nato ang wheat. Og dada sila sa barn. So you see right away, sa pagmubalik ang Diyos, naa na diri ang mensahe. Unsay mahitabo? Naay mga dili tinuod na magtotoo, naay mga rebellious people na makuha as weeds ug masunog sila ug naapoy masave. The same chapter, Matthew 13. Karon na pod gi-illustrate na pod sa Ginoo the parable of the net. Naay usa ka fisherman, hatag siya og net, ang dako kay ni siya na net, tibuok isda, no, sa tibuok dagat nakuha, pak. And nahitabo dai nato diri, no? Is ingon din si Hesukristo, at the end of the age. Dili lang man karon nagstorya sa kani atong Matthew 24 na nagstorya si Jesus og advance warning sa unsay mahitabo. Naghatag na siya sa iyang mensahe. Ang Ginoo dili lang po na sa Matthew lang nang warning. Naghatag na po na siya og warnings maski sa Old Testament pa. Consistent kay atong Ginoo, wa na siya nabag-o. So ingon din siya dinhi. Morning mahitabo. Naay mga anghel na moabot sa pag-end of the age, pagbalik sa second coming ni Hesukristo, o kaning karong mga wicked tao, katong mga weeds, ma-separate sila from the righteous. Katong mga wheat. And then, katong mga wicked, malabay karon sa kalayo. Dayon, katong unsa na siya nakalayo, naa na siya where it is the weeping and gnashing of teeth. That is the description of hell. So warning, after warnings, dili lang dinhi sa Matthew or sa New Testament, sakad pa na sa una, sa Old Testament, balik-balik. But here is my point, and mubalik ko ani na point lang yun. Mo gini akong point lang yun para sa ato karong adlaw. Ang gugma o ang grasya sa Ginoo naagyapon sa iyang warning. Present ragyapon sa iyang warning. Kay kung tinauhay, taohay lang ba, kung kita lang tao lang, ang atong interpretasyon kung warningan ta, kasab-an ta,
bunalanta. Tendency nato is dili na siya love kay sakit man. Dili na siya love kay makat man ko sa ako ang gusto buhaton. Mapugngan man ko sa ako ang balak or sa akong mga gusto i-enjoy. So dili siya love. Kay kung love pa, tugdan ko nimo. Kung love pa, i-allow ko nimo kung unsa akong gusto buhaton. Mo na ang love sa paglantaw sa kalibutan. Mo na ang love sa interpretasyon sa love sa mga dili tao sa Diyos. Pero mo ni karon ang gipakita sa atoa na ang atoang Diyos mismo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ang atoang Diyos mismo, gugma o grasya, iagi po ipakita, pinaagi sa warnings. So balik ta dinhi sa ato ang text for today. Ug niingon dira no, apan walay tao nga nasayod kanus moabot. Ug naay rason dinhi. Ug mas masabta nato ang rason karon kung akong ipakita sa inyo ang unsay mahitabo as Jesus has told us. So para unsa man ang sa atong puntuan ni atong pagtakol sa Matthew 24 and 25, ang punto ni Jesus bilang shepherd and God no is para mag-andam kamo sa iyahang pagbalik, ikaduhang pagbalik. Mag-andam tanan niyang katawhan para sa iyang ikaduhang balik. Walay ma-caught sa ato unprepared. Makaandam ta. So para makaandam ta, matagaan ta nganong mag-andam ta, ingnan ta kamo karon og unsay mahitabo. Duha ka bok mahitabo. Gumikan na gapon sa pulong sa atong buhing Dios. Unang-una na punto naghimo diri ni Jesus no is nganong wala ta niya gipabalo sa detalye. Kay naa may adunay kaalam, adunay pagbalo. Makabalo ka og something, pero dili na mao ang makaluwas nimo. Naay pagsabot. Naay murag kaalam. Kabalo man ko ana. Kabalo usa na ka pinaka grabe na commonly used na expression no. Pabalik-balik. Imong storyahan ng mga tao, ingnan nimo siya sa pulong sa Dios, ingnan nimo siya sa kamatuoran sa Ginoo. Gumikan sa iyang sa Bible. Ug kani siya is kanina tao is kabalo ka, wala niya ginabuhat, wala niya ginatuman. Ang daghan kay ang common response would be this. Nagdisobey siya, wala niya ginatuman. Moingon siya, kabalo naman ko ana. I know that, di ba? Ingnan nimo, kabalo ka kanay imong ginabuhat, dili na siya maayo. Kabalo ka kanay imong ginabuhat, sala na siya, dili na siya mao ang kabubuton sa Dios. Ug ang tubag aning tao na nakabalo, moingon, kabalo mo ko ana. Sagdi ko. Mas kabalo pa ko nimo ana. Nakita nimo no na even though nakabalo siya, wala siyang naluwas. Even though nakabalo siya sa kamatuoran sa Diyos, walay pagbag-o or wala kay makita na balak maghinulsol siya sa iyahang nabalhan na kamatuoran ug sa iyahang ginabuhat na bakak. So adunay kaalam na dili makaluwas kanimo. Ug when Jesus now, diba kipangutana si Jesus klaro kayo? Lord, kanus aman ka mubalik? Ug unsa man ang mga senyales na mao na ni? Ug ang tubag ni Jesus is wala man niya gihatag ang exact kanus-a kay kana na knowledge dili para sa atoa ngano man dili man na mao ang makasalbar. The point of Jesus na ingon siya, dili ta mo ingnan, dili nako tubagon ang inyong pangutana, kanus ako exactly mo balik, ang pitsa, ang takna, ang adlaw, ang oras, wala nako na gisulti.
Kay kana na kaalam, dili na mao ang makasave sa inyo. Kita nakaginikanan. Maybe kita mo na tong style, no? Naay bata. Buhat siya rin. Dula siguro. Nagbuhat siya pa. Enjoy pa siya. Gusto buhaton. And then, sulod din ang ginikanan. Nak, nak, time na mukaon. Lunch time na nak. Or dinner time na nak. Kaon na. Yan, bata, enjoy pa gyapon kay dula-dula ra gyapon siya. Kadungog. Nakabalo ang bata. Na dinner time na, lunch time na. Nakadungog siya sa imo. Ginikanan, niingon. Dula-dula lang gyapon siya. Wala lang gyapon siya. Unsa matong buhaton? Hatag din ta og kuan, di ba? Sige, di ka patuo. 1, 2, 3. Countdown din ka, di ba? Ang imong countdown din, kung sugod ka og 1 to 10 or 10 to 1, di ba? 10, 9, 8, 7. Pag abot sa 1, di ba? Kung ang bata, unsa man nakabaw sa bata, kabalo siya na pag moingon gali og 1 si tatay, kung wala pa ko ni tuo, mabunalan ko. Pero wala pa man nag 1. Di ba? 10 pa man. Dula sa ko. 9. Dula pa ko. 8, 7, 6, 5, 4 na. Ay na rin ko. 3, 2 para timing. Nararin ko. Wala ako nabunalon. Pero unsa man na siya na klase na obedience. Unsa na siya klase na obedience. Dili na siya mao ang makapahimaya sa ginikanan. Dili man na mao ang honoring the parents in obedience. Di ba? The same nga po lugar na prinsipyo na the knowledge na kung tagaan ta ni sa Ginoo o ang exact pizza, mubalik ko on January. Mubalik ko on January 5, etc., etc. Ang uban sa ato moingon, ay, di pa man na mao. Dugay pa. O ako pang enjoy ang ako ang kalawas nun na mga gusto. Ayha na pag nana ko sa January 3, January 4, hugas na ko kamot. Mangain na ko pasaylo, maghinulsol na ko. January 5 pa bitaw. Ug napoy uban sa ato na moingon, unsa may pulos. Di ba? Kung mo man na ang giset na sa Ginoo, unsa pa may pulos na magkinabuhi ay pa ko. Wala lang, hulat na lang ko. Muhulat na lang ko para sa January 5 na pizza. Total, mubalik na mangyapon siya. So, the fact that naay knowledge, kung naaman na siya, knowledge alone is not enough to save us. And that's why, that's point number 1, no? Na wala gihatag sa Ginoo ang exact pizza kay dili man na mao ang makasave. Dili man na mao atong Savior. Ikaduha, na makita nato na observation quickly is naa sa versikulo 37. Karon nganong wala gi the question ba is nganong daghan mangyapon dili mo tuo kang Hesukristo. Matthew 24, verse 37. Ang pag-abot sa anak sa tao, iyang ikaduhang pagbalik, mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. If you remember, no, ang atong context ani, is si Hesukristo, mo na kani, no, nana siya sa Mount of Olives, naghatag sa ani na sermon, kay iyang gitubag ang pangutana sa iyang mga disipulo. Kanusa iyang ang sign sa end of the age o kanusa na mahitabo. Ug kabulupod mo ang context ani, di ba? Is pila na lang kaadlaw ilansang na siya sa krus. Patyon na siya. So Jesus Christ now is going to describe unsa may og iyang preparar ang iyahang mga tinun-an sa iyahang pagbalik. So after this, no, 24:37, after this, iyahang giingon karon, no, na
ang iyang pagbalik, iyang pag-abot, sama sa panahon ni Noe. After this, muhatag pag yun siya og 3 more illustrations, 3 more parables para mas masabtan pag yun nato unsay mahitabo sa iyang pagbalik para ma-andam ta. So, kani siya karon atong itakol karon adlaw is unsay nahitabo sa panahon ni Noe. Unsa may nahitabo sa panahon ni Noe? Duha ka butang. Og danha nato makuha ang duha ka butang na mahitabo pod sa iyang ikaduhang pagbalik. So, 2 things, no, ang mahitabo. Number 1, ang ikaduhang pagbalik ni Kristo will catch many people unprepared. That's a warning sa realidad na mahitabo sa iyang ikaduhang pagbalik. Again, you see the warning. The very consistent God is giving consistent warnings. Pagbantay ka mo, kay kung mubalik na ko, daghan kaayo gihapon ang makatch unprepared. Ngano man na, daghan naman kayo nakabalo Christmas. Ngano man na, daghan naman kayo nakabalo, or ang mga simbahan, daghan naman kayo sa all over the world. Ngano naman na ang Biblia, grabe naman, ang mga sangyaw sa mga ebanghelyo, ang nag-share sa good news, ang mga missionaries, ang mga church planters, kadaghan naman. Mas daghan pan karon kaysa una pa. Ngano mangyapon lugar ni na morning mahitabo. Ug naakay karon masabtan nimo kay gibalik gipoint ni Hesukristo ang illustration karon sa unsay nahitabo sa panahon ni Noe. Unsa may nahitabo sa panahon ni Noe? Wala pa ilunop. So kung wala pa ingana na lunop na na-cover ang tibuok kalibutan, ang tanan tao wala sila nakasabot unsa man gyud ni siya na flood. Wala pa man sila kakitaan ni sukad. So sama gyapon na sa atoa, di ba? Ang ingon si Hesukristo, ang akong pagbalik, there is a great tribulation na walay naka-experience pa. So daghan kaayo tao dili makasabot or maka-appreciate sa danger kay wala man sila sukad na naka-experience ani. Sama ra na sa atong nagian na bagyo or nabaha sa una. Di ba? Nakaagi ta diri sa Cagayan de Oro og baha 10 years ago, 11 years ago. Na wala pa ta naka-experience sa atong henerasyon. So walay naka-expect na ingato kataas ang lunop ug daghan kay na lumos. So ang usa ka realidad ba na if wala ni siya sukad na hitabo, wala ni siya sukad pa na hitabo na lunop, unya walay warning, dili na siya grasya o love. Kung wala ta na warningan na naay mo abutay na lunop, ug karon makasabot ta na ang lunop is the lunop of the wrath of God, ang kasuko sa Ginoo na iyang hukman ang tibuok kalibutan sa tanan time from Genesis to Revelation na panahon. Iyang ang baha sa kasuko ug sa kalagot sa Ginoo sa tanan sala, sa tanan makasasala, iyaha karon i-flood ang tibuok pagkatao, ang katauhan. Kung dili ta warningan sa Ginoo, dili na siya loving o dili na siya grace. So nakita na po nimo ang prinsipyo, no, na ang warning o ang grasya o ang love sa Ginoo ga-operate gyapon sa iyang mga warning. So nakita nato here is sama sa adlaw na wala pay lunop. So wala pa gyud sila kabalo na naay nga na lunop. Pero nahitabo ka sa panahon ni Noe. Dili na karon, wala pa sila ka-experience of flood. Pero wala gyapon sila nakaandam. Wala nila gyapon giandaman ang niabotay na baha. Pero ang rason didto sa panahon ni Noe ug ang rason karon
sa ikaduhang pagbalik ni Hesukristo is dili tungod na wala sila nakabalodaan. Dili tungod ignorante sila sa unsay mahitabo. Dili tungod wala sila na advanced warning. Nakita nato sa 38. Ang mga tao nagpadayon lang gihapon sila sa ilahang naandan nga buluhaton. Living life usual. The usual life. Nganong naama na sa na statement nagiingon ni Hesukristo? Balik ta sa panahon ni Noe. Genesis 6:9. Ang panahon sa ani na time sa kalibutan, ang Ginoo na grabe ang iyahang kaguol o iyahang is because nakita niya ang tibuok kalibutan makasasala na kayo. Og si Noe ra ang iyahang nakitaan na Diyos nun nga tao. Siya lang ang nakinabuhi nga matarong. Siya lang ang atong panahon na naay suod na relasyon sa Diyos. So makita gyapon nato na mas daghan pa ang nagpili na dili Diyos nun ang ilahang pagkatao. Wala sila mas daghan pa ang nagpili na dili sila magsuod og sa ilahang relasyon sa Diyos. Pero ang pangutana, naunsa man to, unsay nahitabo ni Noah na siya ra may nalahi? Unsay nahitabo ni Noah na naging Diyos nun man siya o naging suod man ang relationship with God? Buutan ba si Noah? Siya ra ba? E niingon ang Genesis 6:11-22, ipaklaro niya na gumikan lang na siya sa grasya sa Diyos. Ang grasya sa Diyos, mao ang naghatag og warning karon na laglagon niya ang tanang tao na makasasala. Si Noe or si Noah, natagaan siya, nganong Diyos nun siya? Actually, tanawon lang nimo ang versikulo 8, ani. Og naingon dito, si Noe found grace in God. Found favor in God. So nauna ang grasya sa Ginoo na iyang gihatag kang Noe. Ug si Noe karon nagsubaybay o naging Diyos nun nga tao. Mao kana na naagapon ang grasya sa Diyos sa kinabuhi ni Noe, munang naluwas siya. Ug kaning grasya sa Diyos iyahang gihatag karon og mensahe si Noe. Gitagaan niya og warning si Noe. Noe, akong silutan ang tibuok kalibutan. Akong padalhan og baha na wala pa na naka-experience. Ang tanan living creatures mamatay. O gitagaan niya si Noe og the only way na ma-save siya. Og nakita din nato, no? Primero, gumikan sa grasya sa Diyos. O ikaduha, paggikan sa grasya sa Diyos, nagtuo dayon si Noe sa Ginoo. Familiar gyapon na, no? By grace through faith, we are saved, not by works. Present ka sa Old Testament, no? It's amazing. Ang atong Ginoo di gina sa gabag-o. So, nakita na to sa Hebrews 11:7. Tungod sa pagtuo ni Noe, naminaw siya sa pahimagno sa Diyos. Wait, abi na ako, dili love or dili grace ning kining maghatag og warning. Abi na ako, dili na siya loving. Muna ang isip sa kalibutan, mga kaigsuunan. Ang Ginoo nato, ga-love siya, ga-operate siya in warnings sa iyang pagpakita og grasya og love. Og nakita na to, no? Na nituo si Noe sa warning sa Diyos. Nituo siya o naminaw siya. Ang iyang kahadlok sa warning ni padulong sa iyang pagtuo o nituman siya. So ang kaalam ni Noe tungod sa grasya sa Diyos na giwarningan siya,
ni result og pagtuo ni Noe, then ni tuman siya. Nakita nimo ang kaalam ni Noe, yang nabalaan, iyang gi-apply sa pag-trust, obey, og pagtuo and have faith sa Diyos. So, naminaw si Noe sa pahimagno sa Diyos kaniya matungod sa mga mahitabo, bisan wala pa niya makita faith in action. Naminaw siya, o nindot kayang ang NIV, ana din siya, in holy fear. Nituman siya, naghimo siya arka. Grabe pa yun ang instruction sa Ginoo, no? Ayaw himo arka sa dagat. Himo og arka sa bukid. Okay. Ha? Dili man na siya logical. Dili man na siya kanang reasonable na sugo, Lord. Mapaulawan ko ana, Lord. Binuangan, bugol-bugolon ko ana, Lord. Diba? So, nahitabo dayon is, dituo siya, ang pangutana is, ngano si Noah raman o iyang pamilya, paghimo niya sa arka, sa kadugay niya, o maybe nag-warning, nganong sila raman, o mas daghan pa man gihapon ang namatay sa baha. Ngano man na? Na, naghatag na makag-warning si God kang Noah, dayon, nganong si Noah raman ang na-save? Nganong uban di ay? Nakita din na to, no? Hebrews 11:7. Itiwas na nimo na bersikulo. Makita nimo ni na pulong. Ug tungod sa pagtuo ni Noe, na pamatud-an nga makasasala ang tibuok katawhan. Say pasabot ana. Ha? Tungod sa pagtuo sa usa ka tawo, napamatud-an na noon ang unsa ka makasasala ang tanan? Ha? Giunsa? Ug ang tubag ana is makita nimo sa pag-explain ni Pedro. 2 Peter 2:5, ana siya. Ang Diyos, ang iyang karakter, dapat makailata kung kinsa siya. Namagot ang tendency no ang kita na naalantay favorite character or attribute sa Ginoo. I just like God is love. Oh, I just like God is gracious. Kaning mga yang hukman, yang pangpamatyon, yang justice, ang yang hatred against sin, kaning dili siya tolerant sa mga nagpadayon og mga unrepentant, kaning mga hypocrites. Dili ko ganahan na parte about sa Ginoo. Dito lang ta sa kaning mga bersikulo na nagatalk about love niya, na pasayloon ta niya, namudawat na siya sa tanan, baski unsa ta. Diba? Kay mo man ni atong Ginoo. Ug ila karon disregard ang portion sa Bible na gastorya ug mga kung kinsa gyud ang atong Ginoo. Mo man na ang problema sa Pariseo, di ba? Nagikasab-an ni Jesus sila. Kamo mga Pariseo, mo ni inyong pagsabot sa kamatuoran, mo ni ang kamatuoran sa Dios. Gina-correct ni Jesus sa iyang earthly ministry. Kung paminawon nimo balik ang Sermon of the Mount ni Jesus, mo ni inyong nabahuan sa kamatuoran sa Dios, mo ni ang tinuod, mo ni kung kinsa siya. Ug iyang gina-correct per me. Truth correction per me si Jesus. Sama ra gyapon na sa daghan sa ato karon na nagtuo og usa ka version na Ginoo na dili siya ang Ginoo sa Biblia. Ug mogamit sila karon og skriptura gumikan sa ilang pagka-ignorante or sa ilahang stubbornness na dili more gyud ni si God, ug dili na siya biblical kung mag-ingana lugar ang Dios. Nakita nato sa 2 Peter 2:5. Wala gani niya kaluy-i ang mga tao kaniadto nga dili Dios nun. Our God is not a tame lion. Our God is a holy God. A fearful God. He is kind. He is gracious. His love and mercy is new every morning. But He is also this. Dili ka pwede bulag-bulagon nimo ang aspeto sa Dios ug pilion nimo ang imong gusto lang. Ana siya. Mo gali ni ang mo man ni atong Dios
dili na siya maluoy sa mga dili Diyos nun. Iyang gipalunupan, hinuon niya, ug ang tanan tililibutan, ug namatay ang tanan na wala ni tuo sa iyaha. Padayon na dayon. Apan giluwas niya si Noe. Nga, kinsa si Noe? Si Noe, dili lang na siya karpentero. Dili lang na siya mahayo mo chap-chap og wood og maghimo og arka. Ang trabaho ni Noe, nagsasangyaw ng pagkamatarong. Kung English pa, Noe is a preacher of righteousness. Ang trabaho ni Noe, tigwawali. Wali siya ng wali, unsa man niyang giwali, ang kamatuoran sa Diyos. So kung imo ang trabaho is magwawali, karon gitagaan ka og another job na himo og ark. Warning ang apil na nakaroon siya ang ministry, taga martilyo niya sa lansang, taga himo niya sa taga gabas niya, taga himo niya sa wood is naay lunop moabot ang Dios niingon, magrepent na kamo, moabotay na baha. Kung dili mo motuo, mamatay mo. Warning after warning. Kabalo mo how many years? Naay mga scholars, no, di kasi lag-agree, pero I'd say naasa between 100 to 120 years. Can you imagine that? 120 years. Let's just say 100 para sa yun. 100 years of warning after warning. Balik ka sa punto ni Jesus. Balik ka sa punto ni preacher ng Hebrews. Tungod sa pagtuo ni Noe, unsa man ang pagtuo ni Noe, nituman siya unsay giingon sa Ginoo sa iya. So wali siya. Uy, mo ning giingon sa Ginoo. Unsa may gibuhat sa naminaw sa iya sa mga tao. Dili na sila ignorante. Pero wala sila ni pili na motuo. So that's why, tungod sa pagtuo ni Noe, nagsangyaw siya, iyang gi-deliver ang mensahe sa Ginoo, na pakita karon unsa ka makasasala ang mga tao. Kay kapag gahi ragyapon sila, dili gyapon sila maminaw, dili gyapon nila i-choose sabton og musamitar sa pulong og sa kabubuton sa Dios. Dili lang gyapon sila manghinulsol sa ilang sala. That's why, balik ka sa punto ni Jesus. Grabe ni siya ka damning, no? Kadang a judgment sentence. Ingani ka gahi ang kasing-kasing sa tao. Ingani sila ka makasasala. Na magpadayon ragyapon sila sa ilahang kinabuhi, sa ilahang mga ginabuhat, as if wala ang pulong ug kamatuoran sa Diyos. Living life as usual, the way we want it. Ug makita nimo na nakabalo sila, naa sila'y kaalam, pero dili na nang nakasalbar sa ilaha. Kay naa may kaalam na dili muhatag og understanding. Kana siya muna ang understanding ni Noe. Ha, Lord? Muna ang imuhang giingon, mutuo ko. Sila, Loy, muna im giingon, dili na tinuod. Business as usual. We will continue to live life as usual. Until niabot ang lunop og nangalumos sila. And here is the warning for us today. That will happen sa pagbalik ni Hesukristo. Daghan lang gihapon ang makot, unprepared, unaware. Nagwali ta diri sa GCAP. Isa ka tuig kapin na gali. Sugod nag Matthew 5. And yet, mo ni ang trahedya. Daghan lang gyapon sa ato ang membro dinhi sa GCAF. Ug sa uban sa inyo karon na naminaw.
na madakop ra gyapon mo sa Ginoo sa iyang ikaduhang balik na unprepared mo. Ug dili na tungod wala ka na warningan in advance. Dili na tungod ignorante ka, wala ka nakabalo. Tungod sa grasya o sa love sa Ginoo, giwarningan na ka, nakabalo na ka. What do you do? What you choose is on you. Naay duha ka obserbasyon sa ilaha. Common na siya sa ilang panahon ni Noe ug mahitabo na siya. Mag-heart check ta karon kung apil ba ta ani. During the time of Noah, during the days of Noah, ang mga tao ilahang gisarado ang ilahang huna-huna sa kamatuoran sa Diyos. Dili sila mamati. Ignan sila sa kamatuoran, buot silang gusto. Ikaduha, ilahang i-ignore ang kamatuoran sa Diyos. So present na siya sa Noah's time. Present ba siya karon sa imuha o sa ako ha? Na ako'y kanang na post bitaw sa nay amigo natay friends of friends na nagpost sila. Nay usa ka pastor na gipangutana siya sa ilang simbahan. Pastor, kung naabi tayo Kristohanon siya ha, church member siya nato, pastor. And then, nagdako lugar siya na Kristohanon siya, ingon siya, Kristohanon siya. Dayon, nakagusto siya og babae. Og kaning babae, pastor, kanang dili Kristohanon. Lahi iyang relihiyon. So, unbeliever lugar. Unya, ang simbahan nila, pastor, nagtuman gyud sila sa imuhang pulong, sa pulong sa Dios. So ilahag yung giingnan ang kaning mga pastors lugar, ang elders lugar sa church, ilahag yung gitambagan, ilahag yung gitudloan kaning usa ka tao na Kristohanon daw siya, na kaboka ang sugo sa Dios, unsa man ang command ni Lord, you shall not be equally yoked with unbelievers. Command or optional? O ingon tong tao, ay syempre command. Syempre, that's the truth of God. That's the word of God. So, acknowledge siya na tinuod lugar. Unya, giingnan siya sa pastor o sa mga elders. So, unsa man imuhang ginabuhat? Nganong pilion man nimo na minyuon nimo ning unbeliever? Ay, pastor, makita din nimo ha? The shutting of the mind and the ignoring of the truth. Ay, pastor, kung pinagi din niya ni, maluwas siya. Ay, pastor, kung imo ming pahawaon sa simbahan tungod kay ako ni siyang minyuon lugar, dili imo naming iingnon na sorry, we have to obey Matthew 18. No? We cannot you have to be removed from membership if imo gyud ang padayoonon og minyo. Unsa ilang rason? Ang ila din ihatag na rason is this. Ay, dabi mabag-o siya. Unsa na laman among pag-asa karon lugar kung imo ming warningan og ingana og imo ming ipahawa? Dili na siya love, dili na siya grace. What will they do? They will ignore the truth. What will they give? Many logical reasons. Many very good, wise reasons. Pero man na siya na logic, my dear friends. Man na siya na wisdom, my dear friends. Nakabase sa Word of God, sa truth of God, or the reasoning of the world, the wisdom of the world. You see, many reasons why people will shut their minds to the truth of God. Many reasons why people will ignore the truth of God. Because dili logical na sa world. Dili na siya
wise sa world. Pastor, kung imo may pahawaon diri na simbahan, kung ako ni siyang dayunon og minyo, masako ang tanan nako mga amigo, masako ang ako mga ginikanan, muhawa mi diri, mag-cause mi og gulo. Di kaganahan maulawan imong simbahan, dili maulaw ang simbahan sa Ginoo, di ba? Unya, mo ilang isulti. Tinuod lang bitaw no, rason sadya, bitaw, logical, bitaw, wise, sige. Dili na lang ta mutuo sa pulong sa Diyos. Dili lang na nato i-take seriously ang pulong sa Diyos kay valid man pud imong reason. Valid man pud imong point. And what they will do is they will ignore the truth of God. It's very clear. And compromise. Hemplo lang na mga kaibigan. Pero kung muna ang atong pagtanaw, if we do not take the Word of God, if you do not take the warnings of God seriously, you will do this. You will shut your mind to the truth of God. Kaya na naman kayong kagulingong prinsipyo na ginabarugan. Na naman kayong kagulingong wisdom na ginagunitan. Unya kung naagali simbahan, naagali Kristohano na maingon, mo man ang ingon sa pulong sa Diyos, ang imong ginabarugan na prinsipyo o maingon din ka. Kuan ka, unloving ka, kuan ka, extremist ka, dili ka Kristohanon. Kay dili ingana ang atong Diyos. Pero kinsa man na Diyos imong ginaingon? Kay kung ang Diyos na mismo nag-ingon, namo ni ang kamatuoran, akong pangutana balik sa imo. Kinsa man na Diyos imong ginaingon? Kinsa man na Christianity imong ginaingon? So the second coming of Jesus Christ, mo ni ang ingon ni Jesus warning. It will catch many people unprepared. Many to be rebellious pa rin. Disobedient pa rin. To be men and women of no faith pa rin. But it is not the reason na dili sila nakabaludaan. So the gospel of Jesus, it warns us of a coming flood. Imagine that. The good news of Jesus tells us that there is bad news. Naay mo abotay na coming flood. What is the coming flood? It is the wrath of God. Naay mo abotay na lunop sa kasuko sa Diyos na tanan ta hukman o tanan mga makasasala, mamatay. Nainangutan na kang Isus ba? Anak siya, Lord, jutay ra ba ang maluwas? Gamay ra ba ang maluwas? Sa kainganan na pamaagi, good Lord, gamay ra gyud maluwas, Lord. Diba? Meaning, Lord, kada imong ginasangyaw karon ba, imong ginatudlo ba? Gamay ra may ganahan, anak. Gamay ra may mupili, anak. Gamay ra gyud maluwas. Unsa itubag ni Jesus? Mas daghan pa. Daghan ang musulay. Pero dili sila makasulod sa langit. So mas daghan ang maimpyerno o gamay ra gyud ang maluwas. Pero ingon si Jesus, di ba? Munang ingon siya, warning siya. Busa karon. Sulod kamo. Pilia na mosulod kamo sa sigpit nga ganghan na dalan. Kay jutay ra may maluwas, di ba? Kung mag-delay ka, kay abi nimo napakaidagan oras, kung dili nimo i-take ang word of God seriously, kay kumpiyansa ka, sulod na karon. So ingon din sa diri, kay lapad ang ganghaan o ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, to destruction. So nana di ang warning, no? Atong i-kuan lang kalit, i-compare. Ang sigpit nga dalan, lisod. Ingon si Jesus. Pero ang lapad nga dalan, sayon. Ang sigpit nga dalan na padulong sa kamatuoran ni Hesukristo, the way of Jesus Christ,
Gamay ra gusto mo pili. Lapad na dalan, padulong sa impyerno, daghan gusto mo pili. Popular, in demand. That's why unpopular ang sigpit nga dalan. Gamay ray mo pili. Kay dili man ka mo dato mo sikat sa kanina pamaagi. Exclusive man siya. Kailangan man siya sa tao sa simbahan lang ni Kristo. Katong iyahang mga tinuod na tinun-an. Ug ang lapad nga dalan, ay, all roads lead to heaven. Bahala sa imo ang gusto. Enjoy. Total, maluluyon man ang Diyos. Pasayloon ka man niya tanan. Just continue the way you are. No? Come as you are. Continue as you are. You'll still be in heaven. God bless you. Matugtanon sila. That's why makita nimo no na ang lapad og sayon nga dalan, nganong lapad og sayon man siya. Normal raman. Tolerate ra kag sala. Normal ra na. Total, sapagkat ako ay tao lamang. Nawala na tanan ang mga word of God na mangingon sa ato, strive. Di ba? Work out your salvation in fear and trembling. Di ba? Obey Christ. If you love me, you obey. Di ba? Kani siya, dili na siya convenient. Dili na siya tolerant. Dili na siya Christian. Mo na ang lapad og sayon nga dalan. Unsa para ang lapad og sayon nga dalan? No need to study na the Word of God. Total, naa naman karon mga sayon kayo na mga, di ba? Podcast, sayon na kayo na mga basa-basa lang ka o ginagmay na usa ka sentence, 1 minute, 2 minute devotional. Okay na. No need to go deeper. No need to mature in the Lord. Di na kakailangan mag-grow. Total, God is, total, di ba? Grasya man siya o pasayloon raman ta. No need to commit. No need to sacrifice. Alien na siya. Dili na siya. Lisod na siya. There is a brand of Christianity that is like this. That's why ang parable ni Jesucristo, mismo sa iyahang grupo, sa iyahang church, naay, pag sa iyang ikaduhang pagbalik, naay ma-expose na dili sila tinuod na Kristohanon. Og naay mabilin, mas gamay pagyud. Gamay na lang ang mabilin na tinuoray sila. Ka nadalan. Naa ka sa lapad og sayon or naa ka sa sigpit. Ang sigpit nga nadalan is hard and demanding. It will, di ba? Christ tells you, if you follow me, pick up your cross, die yourself, deny your flesh, your desires. Ang makasasala, mora ni ang mga makasasala na nakasabot na si Jesucristo ragyod ang makasave sa akong kalag. Dili ang akong wisdom, dili ako mga buhat na mga maayong buhat. Kani ang sigpit nga dalan, ang siya ragyod the way na i-deny nato, no? And make our way to the cross. Kinsa man ang masilutan, klarohon na nato, ang mga wala dituo sa Ginoo. So those that will not be prepared on Jesus' second coming, ingon sa 1 Thessalonians 7, mahitabo kini sa pagbalik sa Ginoong Kristo, ni Ginoong Kristo, gikan sa langit. So ikaduhang pagbalik. Sa iyang palibot, may nagadilab nga kalayo, og silutan niya ang mga tao nga wala mo ila sa Diyos ug wala nituman sa maayong balita. Ug mo ni karon ang resulta. Dili lang sa panahon ni Noe, mo kani ang warning ni Jesus. Na nimianhi siya sa kalibutan si Jesus. Apan bisan o gihimo siya ang naghimo sa kalibutan, pinaagi sa iyaha, ang mga tao sa kalibutan wala mo ila kaniya. Faith pa rin, my dear friends. Faith.
But the second, and the reason why we celebrate this season, the second thing that will happen sa ikaduhang pagbalik ni Jesucristo is part sa mayong balita pa rin. So yes, nag-start ta with bad news, and then mo shine ang good news. The second thing that will happen sa second coming ni Jesus is iyahang isave ang iyahang mga tao. His people. Ingon diyan dire. And that's why, balik ko sa text na to sa Matthew 24. This is, the 40 and 41 is words of judgment or words of saving. There will be two. Ug nay usa mabilin. There will be two women and nay usa mabilin. Ang usa ma-judged. Ang usa ma-save. Duhara ang mahitabo sa pagbalik ni Jesucristo. Ma-judge ka for eternal condemnation and damnation and suffer eternity in hell, or be saved by grace through faith in Jesus Christ and be declared righteous by God. That's why iyang warning. Therefore, be on the alert. Ayaw kumpiyansa. Take this seriously. Ang warning sa Ginoo, sa Biblia, is also His grace and love at work. Because we do not know. Wala man niya gihatag sa ato ang when. But you can be prepared. The warning of God, just like how Noah was warned, God did not give Noah exactly when ang baha, pero unsay gibuhat ni Noah. Giunsa niya pag-prepare. Responded with faith and trusted the Lord, maski dili logical sa world, maski dili reasonable sa world. Ug it will cost him everything, his reputation, his popularity, his everything. Yang willingly surrender and trust to the Lord. And that's why the good news for us this Christmas o karong New Year, the good news is tanan kita, ang gusto sa Ginoo is ang tanan masave. Every person. He gives the chance to everybody. The same chance He is giving to you and me. Nakakaroy chance mo respond. And that's why God is inviting you. How do you respond? Will you respond in faith? Or will you respond as if nothing, there's no word of God, and you continue with your life? Gibayaran na ni Jesus ang price para sa ato ang forgiveness and righteousness. He died on the cross. That's the reason why He came. That's the reason why we celebrate Christmas. He came to pay the price. Dawaton ba nimo? Mutuo ka ba? Musurrender ka ba sa iyahang gugma, iyahang wisdom, o iyahang kamatuoran? The choice is yours. Ampo kita. Lord, salamat Lord na karong Christmas, we can celebrate again the reason. Remember again the reason nga nung nianhi ka. It's not the bright lights. It's not the gifts na nindot kay mga packaging among nadawat, mga mahalon na mga gamit. It's not the food. It's not our family reunions. Kani sila, Lord, mga nindot kay ni sila na mga grasya o gifts kumikan sa imo. Pero unta, Lord, wala mi na nasilawan ani o nawala na kami karon, Lord, kung unsa ka o kinsa ka. Lord, may your word this morning, today, kani imong warning, Lord, sa unsay nahitabo sa panahon ni Noe, makahatag sa amo og holy fear, just like ang moy nabati ni Noe,
o kani among na kaning kaalam o kaning holy fear, Lord. Akong pag-ampo, Lord, na mo kani ang among gamiton na mo resulta karon, Lord, sa among kinabuhi na magtuo kami. We will believe and receive the grace, Lord, nimo of Jesus Christ. Tanan pulong, Lord, the warnings, the kind words, the blessings, the warnings of discipline, tanan. Amo kaning tuon o amo kaning tumanon. All this we pray in Jesus' name. Amen.